Maayong hapon ka natong tanan mga kaigsunan o mga higala. Galatia 6:4 nagakanayon, ang matag usa kinahanglan mo tan-aw sa ilang kaugalingong binuhatan, dayon magapanag-iya sila og garbo sa ilang kaugalingon, dili pinaagi sa pagkumpara ngadto sa uban. Mga kaigsunan o mga higala, ayaw tuguti nga kini maoy mobitik kanimo, kining kinaiya nga mokumpara ngadto sa uban. Kita tanan nakasulay ni ini, mag-scroll sa social media o nya mo bati nga nabilin na ka, makakita o kalampusan sa uban o nya mangutana ka kung unsa man ang akong bili. Muna-huna dayon ka ngano wala pa man ko o sakto ba ko? Maayo ba sila? Ang pagkumpara sa kini kawatan sa kalipay, kumpiyansa, pagsalig sa Dios, sa imong kahimuan og focus o punting og tumong sa kinabuhi. Apan mauni ang kamaturan. Wala ka gihimo sa Dios aron makikupitensya sa uban. Gihimo kaniya aron matuman ang imong katuyuan dalay ko ng Dios. Mao nga una, gihimo ka sa Dios nga lahi. Ikaw usa ka talagsaon nga obra maestra sa Dios. Episode 2:10 nagaingon, kay kita mao ang binuhat sa Dios nga gibuhat diha kang Kristo Jesus alang sa maayong buhat nga gitagana sa Dios aron atong buhaton dalay ko ng Dios. Ang imong tingog, imong sugilanon, imong mga gasa walay lain nga parehas nimo. Kung imong ikumpara ang imong kaugalingon sa uban, gidumilian nimo ang disenyo nga gibutang sa Dios sa imong kinabuhi. Dili nimo matuman ang imong tawag pinaagi sa pagkopya sa uban. Kung magpakaikaw ka sa lain, mawala sa kalibutan ang imong tinuod nga kaugalingon nga gihimo sa Dios. Ikaduha, tutok lamang sa imong kaugalingong dalan. Ingon si Pablo, sulayi ang inyong kaugalingong binuhatan nga naman. Tungod kay ang imong sugdanan dili ang uban nga tao, kundi ang imong kaugalingong pagtuman sa tawag sa Dios. Amen. Nagatubo ba ka nga nagakumpara sa imong kaugalingon sa kagahapon? Gigamit ba nimo ang mga gasa nga gibutang sa Dios sa imong mga kamot o kinabuhi? Matinud-anon ba ka sa imong sugilanon? Ang paglantaw sa wala o sa tuo makapahinay hinuon kanimo sa paglambo. Ibutang ang imong mga mata nga tusunahan sa lumba nga giandam sa Dios para sa imuha. Hebrehanon 12:1. Ikatulo, unsa dili mahatag sa pagkumpara nato sa atong kaugalingon ngadto sa uban. Dili kini makahatag og kalinaw, kundi kabugat. Dili kini makatud sa katuyuan sa Dios. Alang kanimo kundi piki o dili insakto nga kinabuhi ang imong mabatunan. Dili kini magapadayag sa kamaturan kundi mopasibo sa imong pagkawalay, kasiguruhan o insecurities. Apan kung imong dawatan ang imong season o kapanahunan, imong sugilanon o imong hinahinay nga dagan dili ra galakaw, makaplag ka o kagawasan o kalipay sa kinabuhi nga talagsaon nga gihimo sa Dios para lamang kanimo dalay ko ng Dios. Mga pangutana nga angay natong pamalandungan ining adlaw, asa man ko kasagaran matintal nga magakumpara sa akong kaugalingon? Unsay mga talagsaon nga gasa o tinguha ang gihatag sa Dios kanako? Unsa kaha ang akong hulagway kung magalakaw ko sa akong tinuod nga tawag dalay ko ng Dios? Amahan namo nga langit nun Dios nga labing gamhanan, nagapasalamat kami kanimo sa imong mga pulong alang kanamon ining adlaw. Amahan pasayloa kami sa among pagkumpara sa among kaugalingon ngadto sa uban. Tabangi kami nga makita ang katahom sa among pagkatao nga imong gibuhat. Pahinumdumi kami nga ang among pagkatao wala sa kompetensya kundi anaa kang Kristo. Tudloy kami nga magkalipay sa uban nga walay pagduda sa among kaugalingon. Itudlo ka namo kung unsaon pagdagan ang lumba nga imong gitagana alang gayud kanamo nga adunay kumpiyansa ug kalipay. Kini among ginahangyo o ginaampo sa ngalan ni Jesus nga among Dios ug manluluwas. Amen. Ang Dios magapanalangin ka natong tanan ini nga kahaponon, maayong hapon kan natong tanan dalay ko ng Dios.